Ayo. Oh, dali na. Pili lang. Bulag-bulag, karong gabi yun ha. Thank you very much. Thank you. Thank you. Ang babait ninyo. Thank you. Ayo. Ayo. Pili lang. Ay, lupa. Naan. Ano lang. Di po yun, ha? 15 lang. Chai. Ini na repolyo, may sibuyas dahon man eh. Ay, plata nga di po. Ay, plata. Sibuyas dahon man siguro ni ka. Dili man siya na repolyo ka, sibuyas dahon man siguro na. Thank you very much. Lahi na yun yung mga Gen Z karon mga kay George. Wa naman kailag gulay. Vlog naman siguro nabalaan karon sa mga Gen Z mga kay George. Ang repolyo himuon na magsibuyas dahon. Yo. Pila nga mates? Isuga po niya gusto mira eh. Barato lang. Pila yun? Pila ganyan? 2-5 lang gagmay. 2.5 ang gagmay. 2 G ang dagko. Lamig mong gamar ka, sir. Abi tao. Sala sarsa sausawan. Tilapia. Kanang pituhon. Naman nilang sudan pa kay sugba siguro niya. Sugba. Sarsa, prito. Utangan ng lamas. Ay, yan sarsa di ay. Yeah. Now I know. Tapos Sa- lagyan ng sweet. Sir Ansar. Sweet and sour. Sweet and sour para always sweet every day, every night. Uy, kamahal sa mga ano. Ang luya. Mukoy bumbay ito gamos. Hindi sarap lang. Magic sarap. How many? Sarap. Isa lang. Shitty. City. Uy. Kay barato. Gis. Kung mahal. Shitty. Karera. Nato na ng ibalot. Sukar. 5. Asukal 5 para ugma ni ba? Pagiliwin. Ang sweet and sour. Ay, pang Nari ang sukar dito. Ay, asukal. Tapos gibot pag ginako. Akong ibalik eh. Nakalimot ko. Kamatis. 5, 10, 15. Plus luya 5, 20. 20 plus malik sarap 5, 25. Plus city 32. May jugo magmatda. May ito'y calculate ba? 32 minus 50. 18 lang. Daghanag kinasundi George oy panghatag pud. 18. Thank you very much. Ako ni ibalik mga ka-George kay wa man niya gipalit mga ka-George ang asukal kay naman daw asukal ito mga ka-George. So ako ra sang ibalik.